Misaka ang kaso sa dengue. Karong buwan sa Enero sa dakbayan sa Talisay. Kini mas taas pa kini itandi sa miaging tuig. Si Chona Carion sa report. Gihulagway ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga alarming na ang pagsaka sa kaso sa dengue. Sukad ni adtong Enero hangtod Enero 26 karong tuiga, adunay 33 na ka mga kaso sa dengue ang natala. 200% increase kini itandi sa Enero sa miaging tuig nga 11 lang ang natalang kaso. Usa ka 7 anyos nga batang lalaki sa barangay Tabunok ang nakalas gumikan sa dengue ni adtong Enero 9. Although ang ranking na mo for this quarter, January, ika-siyam, pero ang alarming nga na kay nana siya death. Pahinumdom ni Alanzado sa mga mulupyo nga kanunay manglimpyo sa ilang palibot. Unya bungkago ng mga dapit nga mahimong puy-an sa mga lamok, ilabi na ang mga nagpundong tubig. Ang Talisay City Health mopahigayon sab og larvicidal og misting operations sa mga barangay nga tag-as og kaso sa dengue. Mutabang sa mo og panghilo sa palibot. Ilang kay ang mga BHW ra ang manglimpyo ng mga dengue task force. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.